pagsimba. Hallelujah! Maraming na, Diyos. Magpasalamat kami sa iyo kayo, Diyos. Lord, salamat sa iyo ang balakad siya. Magkapunungat ka, O Diyos. Walang Espiritu, let your presence be upon us. Walang miyot, Diyos, kung wala ka sa mong kinabuhi. Yes, Jesus. Yes, Lord. Diyos, sa imong kayo sa mong kinabuhi. Pagayan kami. Hallelujah. Kinabuhi ko gikan sa kong pagbangon hangtod sa pagpahulay awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinogado. Hallelujah. Kanunay kang maayuda nagtulong. Gusto na ko ay giminhaw. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Nagagilya sa paligid kung nagkauban masuot kasi sa tanan kaya ikaw ang akong papa ako'y magpinanggan awitin ko Pagkamaayo mo. Kanunay kang katinurado. Kanunay kang
Yes, Lord. Kung ako may gininhawa, gawin ko ang pagkamay mo. Ano may katanungan nun? Sa bawat lasing Tunay kang hayop. Lord, Walaan ng Diyos o bantugan. Let's worship Him. Ikaw ang Diyos ng buhay. salamat ka. Upang sa sundot ko kagaogan, balay ko sa Diyos, sa ikaw ang Diyos ng Atong amahan ni sa secure. Galaki na sila. Wapo gyapon. Wapo gyapon. Ay, lumad. Wapo gyapon. Wapo gyapon. Sa unity gyud dira gyud Wapo mo gyapon. strong. So, Wala sa usa. una magsimba pa mi diri. Salamat sa Ginoo kay kanang naan po yung mga pastors diri nga from the start gyud nag-support gyud sila. Wapo hantud karon sa una ug karon hantud karon mura gyapon. Wapo. Paday. Yun. Kita ra gyapon, no?
Ingabot ng ato ang guwapo nga pastor. Pinuri kay gitaod ari ako. Sige, itaod na. Itaod na. Itaod na, okay. Na. Madto na minay. Ah,